Te, Oh, sir. mayong udto. Mayroong uto po, sir. Magagikan. Ito lagi, sir, sa among ulingan, sir. Dito sa ulingan ninyo. Oh. Ibutang sa nabi. Bugat kayo na ba? Bukat, sir. Anong ikaw may nagpasaan natin nga babae magkabuhat? Wala man. Madi mong bana. Buwag naman mi, sir. Nagbuwag mo sa mong bana? Oh, 7 years na. 7 years na. Oh. Pila ka mong anak? Unang kubok, sir. Ikaw rin nagbuhi karon? Ako rin nagbuhi. Sige ka na itong pagbuwag na mo. Amo. Oh, niya. Dapat dyan ko i-adapt nga akong mama nga tiguang nasad. Bali, pito na tanan akong gibuhi. Pito tanan imong gibuhi. Pila may income naman sulod sa isa ka adlaw te? Sa kaadlaw, 130. 130 na. Oh. Isa na kadlaw ni mong uling. May sa kaadlaw, tungag adlaw ran dagkot niya, maor na halin. 130 sa sako. Pero taga adlaw pila man kasako imong baligya. Oh, matibo na ako, sir. Makabalagi ako sa na 5. Kung matibo lagi, kung madaghan-daghan akong pag-file. Pag uling. Oh, depende man sa imong file sa uling. Unya usahay ra po ng 5. Oh, sa kalabanan kung relax ko, na yung duha ka sako, isa. Unya Naman si kauban, ako lang gibilin kaya ako may maghakot. Pila man ka buok imong nauling karon nga adlaw? Karon nga adlaw, kuan ka sako, kung nahabwa bali Tulo ka sako. Oh, nya So tag 130, 390. 390 oh. So kanang 390 te sa pila mo kabuok sa isa ka bubong? Ikapito kung mga Pito. tigulang na. Maigo na ninyo sulod sa isa ka adlaw. Oh, budgeton lang, sir. Kuan lang, bugas, 1 kilo. Nya, palit pa kag asin, mga sabon, mga sudan. Ay, budget lang yun para lang makakaon ng pamilya. Sus taon pod ay. Manigay, agwantahon lang yun, good. Bahalag, kada adlaw, ginagmay. Basta na lang. Masana alang te. Unya karon te kanang di ba ang kana kahoy man ano inyong ulingon. Ikaw ra po'y magpasaan na. Ako ra po, sir. Ako ra po magkuha dito, magputol daw, hakuton, magsasbangag. Imong mga anak dito mga gagmay pa? Na ako'y anak, sir, nga gagmay, sir. Napog ko'y kanang naminyo na po to akong isa. Napod sa mga nag-ipon kay gibiyan ko sa bana. Sus taon pod ay. Oh, Kibali ikaw mo'y nagbuhi tanan? ako nagbuhi tanan gani, sir. Ang anak din ako, unom sila. Plus akong mama, ito. O niya. Plus ikaw pa? Plus ako, 8 na. 8. Oh. Mana akong pakaon. Grabe ka Gusto maay. ako ang anak na namin nyo. Ang mga anak to, dugang. Tugang na pod. Oh, siyam na sila. Sus taon pod ay. May ganit wa ka kahunahon nagminyo. Na, gusto mo lang minyo, sir. Sumusumok lang sa akong kinabuhi. Maro maghihapon, pabadlong. Mga bitaw te mas mayo mag-focus lang ta sa itong mga anak no. May pay anak mo yung atimanon, sir. Kay makatabang pa to abot sa panahon. Ang bana, na labinag, bisyoso. Pag uli, yaw-yawan pa kay maupagikan sa inom. Pag uli, yaw-yawan ka. O niya, ikaw ganahan ka nga pag uli, yaw-yawan. Grabe mo trabaho sa balay. Di, simple, masukog ka no. O, Wala ana, ki puti. gida. Lain po yato te. Timing jud kayo kay ako nangita og uling. Mama, Oo. sir. Karon kay nagsapon man ta. Okay, sir. Ako lang mo palitan na pila baligyan mo na. 130 na, sir. Pangiyuan lang ko te be. Mangyo ka, sir. Di. Hatag ako na 100, sir. 100. Niya do binta man akong kwarta dito. Duwato lang ako ng binta. Actually, makapat pa ko nagbugas mga 1 kilo. Kay 60 ka pinang 65. O na po, palit sabon. Binamos ka yun. 5. Sige te, no binta te ha. Okay ra kayo na. Yeah. Palito na og no binta te. Bahin-bahinon lang. 100 day te. Oh. Salamat kay te ha. Salamat po kaya ni sir. Nakapalit na ko ani og bugas 1 kilo niya. Ginamos. Sabon dayon. Ang kapanlaban na. Pagkamanlaban na ka. Kalaban na sa... Kaya mga sanina nga na konsuling. Bitaw te. Karon te kay imo mong gipanangyo te. Managingon te. Nako ihatag sa imong blessing karong adlaw. Amo sir. Oo. Kaya nagsapon man ta ning bukira. Lagi sir. Managingon te pagbuot sa Ginoo nga nagsapon ta karong adlaw ha. Mo sir. Dawatan na te may lang makatabang sa imong pamilya te. Murag ko man kay ni sir. Ay problema ipalit na nimo bugas. Ay salamat Ipalit sir. nimo sudan te. Ay salamat ani sir. Ang kanang isa gatos, palitom ta ka imuhan na lang na. Ay salamat kay ni sir. Ya. Makapalit na ko og daghan-daghang bugas niya. Kuan dayon. May Sabon. na lang te makatabang sa imo ha. Lagi salamat kay sir. Nya te mauro to te ha. Sige salamat Sige sir. amping-amping kanunay te. Bilib ko sa imo te babae kang buhat pero Lagi, kaya sir. na nimo nga trabahon. May yung sir nga makaya gani sa lalaki sir, babae pa basta maning kamot. Mao gyud te. Walay pong sa pagpaningkamot. Ay importante nga naglaban tagpatas no. Mao na sir. Mo na yung pinakadabis. Sana magkaon ka nga hinaguan sir. Oo. Mo na yung pinakadabis. Sige te. Nya di salamat mauro to. kay ni sir ha. Oh sige te.